Oy, bantayan yung Milo ha, bisag na napidad sa bungtod na. Ay sa man day. Grabe no. Ang Milo bisag mawa na po ni Milo ha. Kaya nakadawat ang Unipas. Oo, Dapat kayo mo na sponsor sa pamahigit. oh, Unipas ay ka. Ano yung mama? Mura kunsihal. Magjiwar. Uy. Babo. Dawat Unipas pa sila ni lalaki. Lama sponsor net. Sangan mo net. Yo, grabe nagtawa ni. Muna trending mo na yung viral dun. Bear Bailey. Berbili, may nani. Muna yung ipakita ron sa mga model. Sandili. Ano ka sabihin ng abang kabalay. Ano ka ba? Ito nakadaw sa Pispanda. Muna balay? Ngangkon man. Muna balay deh? Tawag sa Miss Panda? Lloyd na no? Lloyd, Jan Lloyd? Basta? Loh, kaon. Garang kita ba kondenso? Natihol ba? Ha? Ang gapon o sa adlaw to? Mga tahan gapon na. Kita kondens? Ano sila guys? Go, tingay kondens go. Tingay kondens. Kompleks ba kompleks? Complex sudo sir. Sedos lang? Top deal. Ya, spill deal be. Bidawa sila og DEL. Loh, yuy. Kondens, spill kondens. diluwi. Ah, right sa mga ginigoy. Dilos? Metro na sponsor niya. Wala metro na. Oh, Prince to live. Kaan sa kayo? Kaon sa na to, kaon Hindi sa to. kaya si Tim. Ano, bring home. Grabe. Ayot sa una. Wala kay Jill Maris. Grabe talent mo gawin. Kapit na ang sa una para ni kay Jill Maris. Bro. James na. Puso na para di Ah, bray, kamao. Tapos limpyohin na para maklaro kasi doon ang ugang dilin. Oh, saan ni? Oh, nawa. Saan ni itong driver eh? Oh, nawa. Nas mag reverse. Reverse gamay. Lala. Punta ka pa ng head noon. Okay na to sila eh. Oh. Di eh. Buang. Bye. Touchdown, dakit. Mana? Uli ng gwapo. Kubag ka pa yung ma? Sakit, yapon? Ino na pugkok daghan? Yun ako eh. Andok na eh. Buntag sa'yo, silpon. Mata. Hanap gina. Mataw sa kubalik ma ha? Tikam. Dagan. Nih. Still. Yo, may gabi yung tanan niya mga katambay no karon kay kuan ta. September 17 no, liwas sa akong birthday. So karon dai kay ang pista sa Panda no. So happy fiesta barangay Panda no. So ganihang buntag katong nanokar mi kay kuan nito. Mo toy sugat sa pista no, kadlawon man to. So Diana to siya. So sa mga wakaila no, so mga kibaw, so ang tawag ato nga pag tukar o pagsugat sa pista kay ang tawag to kay Diana. Di ko kibaw sa spelling basta kay Diana ang tawag ato no nya. Wala ko ka ano, buhat og video ganihan no kay kapoy ko nya. Karon ta magbuhat og video kay nang lakaw no. So nati lakaw karon. Nya uban-uban ta ninyo nya mukaon sa ko. So kay wala pa man si mama, wala si mama, so tong sudan kay kanila sa isda. Pero sod siya lata.
century. Kaon sa ko diri mga katambay no. Nya ikaw man. Ubanta sa akong lakaw ron. So kaon na pud mo diha kay basig mapas mo. Ay aligoy. Ay Daniel. Good, didoy. Ji. Dolo na Idol. Tarong ka na tudlo dola. Are Idol. Biglag dol. Murag di mo dua. So, padong namin ato sa kuan guys. Banbanay. Nami aton. Ato tayo magkita balik sa banban kay murag hangin kay dito magkabate ay. Nya among driver kay gusto kay padagan. No? Kuna ta po ni ron. So, yeah, bulot. Oy. Uy, nani mong daan mo dumuli ba? Di ba daay? Oh? Kapan ba katapahan, sagingan. Blind for, hindi gati. So ka ba din? Ha? Gerang maglargo di ako, coach. Gerang maglargo ba? Okay ra basta wait. Oy, ano talikod ka brown kinoy? Ha? Ano talikod ni Brown? Ayaw. Taro no. Hello. Kini ba? Hello. Kini brown no. Trainee, man ni bindisi na tong ano, driver. Hello. Ako ko nung nagtudlo kami diesel. Kaduha mi pulugir. Ayoy mo. Buwang. Buwang mo. Oy. Thank you Lord, nakaabot na kita-on. Thank you. Thank you Lord. Mga bata, dala mga bata. Giting tagumpay. Hindi ako sakay. Jay, di lang ako sakay si Ganoy ni mo, Jay. Nako sa kaig balik oy. Nagkataon maguro kag Fast and the Furious. Ikaw ko rin Aka. Reggie, suko ba Reggie? Ako nag-drive ba to? Ako sanay ka. Katana idol. Yes. Go Katana. Dol, bago lagi na warm up Dol. Dol, Rodel. Ay, Dol, Rodel. O, ito warm up. Bago lagi ito warm up. Para-relax sa ato ang mind. Para ikapit na to sa duwa. Ang atong presyo ng mind nasa duwa. Nasa doa yun. Relax, hilaw to ng ulo. I hope you like, share, and subscribe sa channel ni Ganili. Peace. Na namin diri sa Banban guys. Manang second game. Kami na sunod ani. Ya. Nakakuha mo og jersey oh. Dol. Ako ba no? Uy, good luck day sa to. Good luck sa mong tanan. Sa barak. Sa barangay. Ano na may sa court guys. Shout out ay ang gaga dyan no? Coach JD. Coach JD day. May nagpahom sa jersey. Warm up na mi guys. Nagkan game yo. Sa aming kabarangayan. Kain kayo mo. Gone. Nice one. Pak Jud. Hey, nice one. Balik 11 2 minutes double. Set.
nice game. Tubang, tubang. Oh, ya sayop na ni. Eh. One, two. Oh. 1, 2, 3. Play. Apel ko. Tayo sa komite diri sa Liga Banban. Si Idol Joban og si Kuya Hawil. TV mga gala. Permanente. Okay kayo. Wala tayo snack de. Sige na ka ba? Subscribe sa Ganang TV mga gala. Matik. Dol. Tama dol. Ano niya? Ano niya? Ha? Parang ba? Hello guys, welcome to my vlog. TV, subscribe, and comment, and like, and share. Please. Sige to. Buti mo. Subscribe. Okay ra ka? Share, like, comment, and subscribe. Loro to. Okay ra. Pag-drive na tong driver karon. Hindi kayo may kulbaan kay okay ra. Tukul ba siya kamay? Pero Ito kanina rin. kulba juga kayo. Ay, makamatay na. Ano may uli guys? Dol, di ka maklaro dol. Oh. Wala to makuha na eh. Ha? Sama ka eh. Nalingaw tanda mo buing. Tusikan sa lagi video eh. Kira to. Wala makuha ang video basta kay daog. Okay dawan. Taka ni Gigi. Video lagi tusikan sa lagi video. Ganun, overtime. Lagi? Lagi, gawas. Asa si? Bye. Salamat ron ya. Bye. Good night. Ampero ni. Kaunta guys. Gutom. Kaunta. So that's all for this vlog mga katambay no. So sa kabutihang palad daog mismo duwa karon. Wala lang na videohan ni Gigi og Tarong kay nalingaw siya sa duwa no. Tong bata nga akong gisugo. Upo video tong ipamalihugan. Nalingaw siya. So pero daog mi. Naba may duha ka puntos no. Wala lang ma-video og Tarong ang last minute sa duwa pero okay ra to siya. So congrats no sa Team Dakit. Nya salamat kayo sa pagpaduwa sa kuha dito sa Banban mga idol. Nya siyang tapuson. So naot ko nga nalingaw mo no. Ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe. Hangtod sa sunod higayon. Ganoy TV anay out. See you.